Usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulti sa matuod, nadagan sa anghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy, adlaw karon nga Lunes. Karon Nobyembre 15 tuig 2021. Riling karon adlaw mga higala kay katapusan karon sa pag-substitute kung substitution sa mga kandidato. Ato kanang yutan pag-usab karong panahon sa atuang politics. Sa masalandal mga higala matag Lunes, ang mga ipakita ganinyo kini mga front pages sa mga pamantarang lokal ug national ug mukuto sa kung pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-isgot ako sa mga butang nga may labot ng lungsod. Akong basahon ang inyong mga text messages nga parangat nga atong tulungan noon. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manny De Los Santos Rabacal ug mag-inusara ko karon mga higala tungod kay akong partner si Konsehal Malu Wano Inokando Tabar. Ano na importante kayong giyatiman. Di kita maglangay mga higala. Atong unahon, unsaman, ang weather report, kung ana kung wa pa mga higala, atong unahon sa kini ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug national. Unahon nato ang Sunstar Daily. Inday Sara listens to supporters' calls. Sa super balita sa Sunstar, Sara hugot na sa iyahang hukom. Sa The Freeman, yapha to file COC for governor. Banat news sa The Freeman Police nga mamulitika takon. Sa Philippine Daily Inquirer, kids back to in-person classes in 100 schools. Sa Philippine Daily Inquirer, Duterte questions Sara's bid for BP. Sa Manila Bulletin, PRRD to announce final plans today. Og sa Tempo, 5 kids dead, 2 hurt in landslide. Bukad to ang mga front pages sa mga pamantarang lokal at national. O gawin na may tingog, tingalig na ang ito ang weather report. Kailangan ang weather report mga higala. O gusto na akong may bawang kung kinsa ang kuha karon na matawag na ato ang weather specialist. Okay. Si weather specialist Jomer Eclarino sa pag-aaramatan. Sir, may buntag. Yes sir, good morning sa tanan og sa tanang tigpaminaw. Kini atong latest weather update karong adlaw. Ang Intertropical Convergence Zone o ITZZ ang nakaapekto sa may Palawan, Visayas ug sa lalawigan sa Mindanao. Samtang shoreline or ang tail end ng frontal system ang nakaapekto sa may eastern section sa Northern Luzon. Ang weather conditions sa Tibok, Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasin natin na medyo mapanganuron nga na sa madag-umo na kalangitan, ug na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdugog kilat, ug na kini sa ITZZ. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Hinay nga to na sa kasarangan ng hangin masin natin sa Tibuok, Visayas, mga kadagatan malinawan nga to na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 25 to 31 degrees Celsius,
adlaw misilang kanina alas 5:39 sa buntag, mosalop sa alas 5:18 karong hapon. Ang dagat mo taob alas 8:23 karong buntag, puhuna sa alas 2:53 sa hapon. Philippine Standard Time alas 7:43 karong buntag, gikan diri sa Mactang Pag-asa Visayas, DOST Jomar Clarino. Salamat, Mr. Jomar Eclarino sa imuhang report. Pahigala mo balik ako karong taw-taw daron sa pagdunol kaninyo sa mga informasyon o ingon marasab sa pag-iskut-iskut nako sa mga butang nga may labot ang lungsod. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming sa Cebu, Maayong buntag Pinoy. Dagan kayong dagkong mga balita karon labi na sa politika mga higala gunya ako na ning ipadapin ato ng hisgutan pag-ayo at pato na ito pag-ayo kinihuman sa ato ang pagpresentar sa bulletin sa Department of Health Region 7 itong sa mga bagong mga kaso sa COVID-19, ang mga recoveries, ang nangamatay, and so on and so forth. Tanan mga higala, tamang pananglita ni ining
pagdaganan ni Inday Sara Duterte Carpio sa pagka-Vice President o mao siya gi-adapt siya nga Vice President sa partido ni Bongbong Marcos na mimulagan pagka-presidente. Ingon marusab, kining hulga sa amahan ni Inday Sara tungod kay nahiubos siya nga nung Vice President ay gidaganan o nagtuo siya nga si Bongbong Marcos mo yung nag-agni kaniya, mauna nga mudagan sad kuno ang iyang amahan nga si Presidente Duterte pagka-vice Presidente ni umabot ng eleksyon. Ingon mo sa bagong balita mga higala sa pagka-gobernador mudagan si kanhi kongresista Yapha batok pagka-gobernador batok kan Gwen Garcia ug uban pa, no? Ato kanang ipadaplin mga higalang politika unya sa human sa ato ang COVID-19 bulletin. Sa pagkaroon, akong ipahibaw kaninyong ang magsugod na ang face-to-face classes. Wow ka mga tunghaan din sa lalawigan Subo. Ang bupatuman ining dakbayan ug lalawigan Subo, no? Bupatuman ining face-to-face classes. Sugod karong adlaw. Ang Department of Education 7 Director Celestiano Jimenez ni Asoy sa Sunstar Cebu nga pipila lang ka mga tinunan ang gitugutan nga makasud sa lawak saringan sa matag grade level. Ang pagtungha sa mga tinunan voluntaryo ug ang mga ginikanan ni sumiter silang gipirma ang pagtuot aron maka-appeal silang ang ilang mga anak sa face-to-face classes. Ang mga bata diin ang mga ginikanan mutugot sa face-to-face classes mu padayon sa modality nga gigamit sama sa online learning o blended learning. So kadlang ang nasudnong kagamhanan nagsugod sa pediatric vaccination sa nag-edad og 12 ngadto sa 17, si Jimenez ningon na pipila pa lang ka senior high ang nabakunahan. Inoon, daso niya ang tanang teaching ug non-teaching staff pulos na kompleto sa bakuna. Ang wow nga appeal sa pilot schools mao ang Basak Elementary School sa Samboan, kanyang Marcelo Luna National High School sa Uslob, Pilar National High School sa Pilar Camotes, Luyong Baybay Elementary School sa Bantayan, Mahanlod Elementary School sa Malabuyok, Busay National High School sa Bualbual, Kabagdalan Elementary School sa Balamban, ug Siokon Elementary School sa Bogo City. Ang tanang lungsod ug dakbayan sa limited F2F classes na sakop sa low-risk areas ug ngadto sa wa gyud kaso sa COVID-19. So karong adlaw itong balikon ang pagsugod niya ng face-to-face classes sa wow 8 ka mga tulungaan dinhi sa mga dakbayan ug lalawigan sa Subo. Atong nasayran sa mga higala gikan sa Cebu City Police Office Chief nga si Police Colonel Josefino Ligan nga nabalaka sila nga nining pagluag sa quarantine dinhi sa dakbayan sa Sugbo tingali ug ang supply sa ginadiling dugas musaka usab kay makagawas naman karon ang mga tao labi ng mga batanon matud ni Ligan. So kuhay ka na ito nga limitado lang ang bihok sa mga tao ug dali ra usab makit-an ug maibaw-an ang mga malambigan sa illegal nga drugas. Sa miaging semana sunod-sunod nga nakasakmit ang CCPO og minilyon nga balor sa illegal nga drugas ilang anti-drug operation. Samtang ato pahalipayan usab ining duha ka mga Subuanon nga gipasidunggan lakip na sa napo kabag-ong staff sa Philippine Post Office kon PhilPost. Duha ka mga Subuanon ang lakip sa napo ka mga Filipino icon nga naghatag og dungog sa nasod sa tibuok kalibutan ang gipasidunggan sa Philippine Postal Corporation, PhilPost. Ang Cebuano industrial designer nga si Kenneth Gobonpue ug ang half Filipino-American fashion designer ug Cebuana nga si Monique Lulier adunay tagsa-tagsa ka mga stamp nga mamahimong magamit ug mapalit sa mga postal office.
Datong Sabado, Nobyembre 13, ilusan sa Philpost ang Living Legends, World-Renowned Filipinos Stamp Series. Din gipasidunggan ang napu ka Filipino icons, lakip nila ni six-time World Cup bowling champion Rafael Paeng ni Pomuceno, uban ang Asia's first Grandmaster Eugene Torre, billiards legend Efren Bata Reyes, world-renowned Filipino-American fashion designer Jose Torre, National Basketball Association player Jordan Clarkson, kinsa ang inahan usa ka Pinoy. International theater actress ug singer Lea Salonga, Diosdado Balataw, ug Filipino engineer nga gihimong simple ang computer designs pinagi sa gagmay nga chips, ug ang sikat nga fast food chain nga Jollibee. Matod sa multi-awarded sa mga furniture designer ug manufacturer si Common Pue, nga ang maong pasinungog di lang alang kaniya apan lakip kadtong mga creative engineering entrepreneurs ug artisans sa nasod nga nagpabilin nga gipreserba ang kultura sa ilahang mga obra. Si Monique, mao anak ni French-born Filipino business ug owner sa M. Luelier pawn shop chains na si Michelle Luelier o sa Filipina ug former model na si Amparito Liamas. Nilako si Monique sa Sugbo kung nakatuon sa St. Teresa's College o wa pamutunga dito sa Switzerland. Misikat ang maong fashion designer tungod sa iyang bridal collection, ready-to-wear designs and accessories na nakabase na karon sa Estados Unidos. Ang maong selebrasyon aging paghandom sa ika-254 na founding anniversary sa Philpost ug ika-75 katuig na selebrasyon sa first stamp sa Republic of the Philippines. Congratulations kaninyo, no, kaninyong tanan na mga Sugbuanon sa bagpo yun ninyong nadawat ng pasidungog pilagi sa stamp ang inyong naong anaa sa silyo o stamp. Okay, dugang mga kasayuran, mga higala. Ang Cebu Police Provincial Office, CPPO, andam nga muhatag og panabang kung ugaling adunay request sa paglocate sa procurement service sa Department of Budget and Management kung PSDBM head Lloyd Christopher Lau, si CCPO Director, Police Colonel Engelbert Soriano misugilon sa The Freeman netong Domingo kung kagahapon nga wa sila magkarawat og specific instructions aron pagpangita kang Lau. As of this writing, ni atong pag-announce karon, ang Provincial Police Director ni kanayon nga wa sila makamonitor kang Lau og di ba siya dinhi sa asang dapita sa lalawigan sa Sugbo. For context, ang office ni sa Sergeant at Arms sent teams ngadto sa Davao ug Cebu aron pagdakop kang Lau human siya held in contempt tungod kay wa motambong sa hearing sa anomalous contracts nga iyang gihatag ngadto sa Pharmaceutical Corporation. Ika-report ang warrant ni sa pagdakop ng Lau ipirmahan ni Senate President Vicente Soto III nitong Nobyembre 5 usa kadlaw human wa siya motambong sa ikaupat nga hearing sa sunod-sunod nga ikaupat. Ang OSAA is now searching for Lau gawas sa Luzon human sila napakyas pagpangita o pagkakita kaniya dito sa National Capital Region. Si Lau ikitan sa ubang mga addresses apilan Davao ug Cebu, no, na gipaabot na kasilbihan siyang warrant of arrest. Ipangita siya nini apan wa siya ikiti. Mao kada ngatong nahipos nga kasayuran mga higala. Hangtod karon ipangita pa kini si Lloyd Christopher Lau. Sa laing balita,
Ang medium and scale cooperatives sa Central Visayas gipaabot nga mugamit nining digitalization, no, ang Cebu Cooperative Development Authority kung CDA Director Doreen Ancheta atol sa bago lang nahuman nga cooperatives, gathering of cooperatives din sa Central Visayas. Nagkarayon nga ang CDA mo'y ahensya sa gobyerno ang taasan sa pag-promote sa viability and growth sa cooperatives as instruments of equity, social justice, and economic development. Dunay 15 ka medium and large cooperatives din sa Region 7 representing to gain insights on how to future-proof the cooperative sector against external shocks. So, i-digitalize na ang mga medium o dagko nga cooperatives din sa Central Visayas. Good. Nindot na ngayon na mga higara. Diya sa ilain na itong na kuha ng kasayuran nga ang pagpalig-on sa tuwang healthcare system din sa Pilipinas, bao kinukini makapabalik sa mga turista na langyaw. Gunya, naturally, mudas o nga itong turismo din sa Pilipinas. So, ni Tourism Chief, Kanhi Tourism Chief, Joseph H. Durano. Si Durano, murag mudagan usab sa pagkagobernador, ingon nga importante alang sa public healthcare facilities, labi na sa mga munisipyo na muhatag og good healthcare service ngadto sa mga Subuanon, but also to bring back the confidence among foreign tourists to reconsider Cebu as a top destination. O kana atong nahipos manghigala kasayuran. Dugang usab kining dunay hundreds of millions of pesos na nakita gikan sa vaccination cards, tingalig na kolekta kini sa remittance firm na murag dunay illegal contract with the government. So sa ka-senior administration lawmaker over the weekend, si Kongresista Jericho Nograles ng kanayon ng money transfer company na Piso Pay, ikinahanglan nga mo refund sa tanang kwarta na iyang nakolekta gikan sa fully vaccinated individuals aron ma-issuean og quarantine passports and the printing of identification cards tungod kay kuwang kini sa requirements to enter into a contract with the government. Ang pwersa ng bayaning atleta party list Congressman nasayod may tungod nini kung ang Piso Pay President Ariel Surca may admiter atubangan sa mga magbabalaod ng iyang firm why net financial capacity to negotiate with the Bureau of Quarantine. Mauna nga ang BOQ Director Ferdinand Salcedo may admiter ngadto sa panel na nasayop sila pag-deal sa Piso Pay, but that they already terminated the deal as a preliminary corrective measure. Si Nograles may expose na ang anomalous deal between the BOQ o sa Piso Pay after he discovered that their contract did not undergo any competitive selection process and that the contracting firm was insolvent at bankrupt. Sometimes si Sorla i-maintain nga ang Piso Pay complied with the legal and technical requirements in entering into a contract with the BOQ. Si Nograles and Mendoza pointed out that it is obliged to comply with all the requirements set by law. Sila ka na yun na ang pagkapakya sa pagtuman sa usa lamang ka-aspito already means that it is legally infirm and should be voided. Si Nograles, iparayon sa pag-ingon nga since ang Piso Pay misudo sa ug susamang deal with the Land Transportation Franchising and Regulatory Board ug sa Maritime Industry Authority kung Marina,
ang mga contracts should also be canceled. Ang piso pay should be required to return all the monies collected. Ibalik ang tanang kwarta nga nakubra sa piso pay. They have failed in legal, financial, and technical capacity to contract with the government. Ang P2P contracts with the government, specifically LTFRB and Marina, are all in danger, sa Congressman, citing Procurement Act Republic Act number 9184. There is already an admission on the side of BOQ that this didn't go through the procurement law. Then there is this admission on piso pay of having no financial capacity to contract, which the BOQ set aside in violation of Republic Act 9184 based on a phone call. Suma ni Nograles. Kalusot, no? Pwede ko pag negosyo. Dugang kasayuran mga higala, bay-ubay man nga tuwang mga balita na idunol kaninyo, ang mga sakop sa electoral boards or EBs arang sa mga cluster precincts sa Tibok Nasod, itudlo na sa Commission on Elections karong Enero 17 nga 31, 2022 to prepare them for poll duties. No, mo na ni sila itudlo kay alang kini sa scheduled election for next year. Ang schedule was contained in a 53-page COMELEC Resolution number 10727 promulgated on November 10 na nag-appeal sa general instructions for the composition, appointment, qualifications, and composition of electoral boards. Ang resolution states, an EB would be composed of a chairperson, a poll clerk, and a third member. One EB would be assigned for every clustered precincts. Muna ni siya, pangandam na ni alang sa eleksyon sunod tuig. Diya sa itong naipos ng mga kasayuran, mga higala, daghan kaning mga parti sa politika. Ang mga balita, karong grabe kayo, hapit tanan, puros politika. Muna nga itong ipili-pili karon, kining atong ipadangat kaninyo, sa unahon nato, kinindili sa politika, kaya ang politika atong ihatag human sa tuang pagpadangat kaninyo sa atuang Department of Health Region 7 report. Aron nga masiguro nga ang micro, small, and medium enterprises makahatag sila mga empleyado og 13-month pay, ang Department of Labor and Employment may advise sa MSMEs to avail themselves of government loans. Si Labor Secretary Silvestre Berlio nagkanayon nga kining MSMEs na murag maglisod sa pagtuman sa 30-month pay law could apply for a soft loan. Ang mga establishmento na sa pagkakaroon murag naglisod pa sa reopening sa ekonomiya, makadto sa magkapangayo government support pinagi sa Small Business Corporation kun SB Corp. Iyang gipahibaw as of November 12, ang SB Corp has approved 25 loan applications amounting to 5.52 million. Ang micro and small enterprises nagipatuman mipatuman of work or flexible work arrangements and are registered under DOLE Establishment Reporting System as of October 15, 2021 sa mga tao nga qualified na makapanghuam. Okay. O ka na mga higalang at ihatag kaninyo. But tungod kay kadaghan sa mga balita may tungod sa politika, ug unya kuno galing adto pa rin ako ihatag didto human sa tuwang paghatod
sa atuang bulletin gikan sa Department of Health pero di na ito mahurutan tanan. So sa kadaghan ini, tuguti ko nga atong padangat kini karon, kining uban karon politika na atong unahon. Okay? Unya ato ni padayon unya na sa pagkahuman nato og hatag sa ato ang report gikan sa Department of Health. Tuturo ba gyud adlaw karon nga tuang ihatag sa Department of Health. Biyernes, Sabado, Domingo nito miaging semana. Ari kita manghigala sa lokal na politika. Daghang kay nangangha, daghang naibong na si kanhi pinamungahan sa Mayor Geraldine Yapha mudagan pagka-gobernador. Muning ipaibaw ni presidential candidate Senator Manny Pacquiao niadtong Domingo ato pa kagahapon. Si Yapha mo file siyang certificate of candidacy karon Nobyembre 15 deadline for submission of candidates. Si Pacquiao nagganayon during the ambush interview sa Radisson Blu Hotel sa Cebu City niadtong Domingo na siya o si Yapha ni-appeal sa dialogue with businessmen, doctors, and nurses. Si Pacquiao mudagan pagka-presidente karong 2022 election. Si Yapha wala diha sa diyang gipahibaw ni Pacquiao nga mudagan pagka-gobernador sa Subo si Yapha. She ran for Congress. Si Yapha midagan sa 3rd District pagka-kongresista apan napildi siya ni Pablo John Garcia. Based on the records alang sa records sa Commission on Elections usa ka Martin Marie Lozada abag from the ni file og COC for governor. Wa mo mahibong dato nga ni file og COC for governor ang usa ka Lozada, no? Usa ka Martin Marie Lozada. O karon Nobyembre 15 o mani last day sa withdrawal the candidacy of substitution of candidates. So as to Yapha's running mate, si Pacquiao only said abangan na lang ugma kung kinsay iyaha na vice gobernador. Si Yapha makaatbang ni Governor Gwen Garcia o ni former Tourism Secretary Ace Durano, Pastor Publio Olmedo, ug kanhi teacher Nonito Magnanang. Kana din lang sa pagka-gobernador, no? Kung balikon na, Governor Gwen Garcia, former Tourism Secretary Ace Durano, Pastor Publio Olmedo, ikatulo. Ikaupat si kanhi magtutudlo Nonito Magnanaw o si Yapha. Papagin noon kini masayri kon inig lahasas na niglimpyo wabay ma-disqualified. Si Pacquiao nagkanayon ngang iyang pamilya nagikan sa pinamungahan tungod iyang amahan ni nagpuyo sa mga lungsod sa pinamungahan usa siya na minyo ugunya mi lalin sa lang lugar. Kami gikan gyud mi sa Cebu akong papa taga pinamungahan gyud. Mao na nga importante na ako ang Cebu kay diri gyud mi gikan suma ni Pacquiao. So sa ka press conference siya na ganayon. Na siya ug ang running mate niya nga si kanhi Mayor Lito Atienza di gyud mo atras ni karon nga away ining eleksyon. Tuloy ang laban suma ni Pacquiao. Siya na ganayon ng pagdagan sa pagka-presidente usa ka serious business sa usa ka nasod nga nagatubang og daghang problema among which is corruption. Daghang problema na apil na nini ang korupsyon nga maoy nagapapobre sa katawhan. Siya nagkanayon, si Pacquiao, nga kung mapili nga presidente, magtukod siya housing project sa tanan na way mga balay nga Pilipino
in the next 3 to 5 years. Tulo nga dul sa 5 ka tuig magtukod siya mga bahay alang sa mga kabus. Ingon siya kini feasible kayo. Labi na kung ato nang mapadaplin kining red tape ug corruption sa gobyerno. Siya bisado sa na iyang ibutang, iyang prisohon ang tanang mga korap na mga politiko o kinahanglang magtuon sila ubos sa gitawag og University of Life. Kanang tanan nga mga korap ka politikos gobyerno ipapriso ko na sila kay mga bright man kana sila pero bright sa corruption. Samtang si Pacquiao niyon nga dili tinuod na siya miadto mi great crush siya sa presidente sa Malacañang aron pagpangayog suporta kang presidente Duterte. Suma niya wa unta siya musud sa Malacañang Palace ug makikita kang Duterte kung wa pay prior appointment. Yang giklaro ni tungod kay presidente Duterte ingon man nga si Pacquiao kuno wa invite wa kuno imbitaha ni kalit lag kunong tungas Malacañang without his approval. Kay ang iya kunong party list, ang Pacman party list, si Representative Eric Pineda, nga may musigilon kang Pacquiao about the request to meet Duterte in the palace. To show respect to the president, si Pacquiao said he agreed to join Pineda to Malacañang. Agig pagrespitar niya kang presidente. Kung dili ka nagikan niya, kung dili gikan kang party list representative, Pacman party list representative, Eric Pineda, mo nisulti niya. Hindi po ako traditional politician, pero marunong ako makiramdam. Pumayag po ako na pumunta sa Malacañang hindi upang humingi ng suporta, kundi upang ipakita ang respeto sa ating Pangulo. Nagpunta ako doon as a gesture of respect to the President, suma ni Pacquiao. Si Pacquiao na ganayon, na naibong siya sa diyang ang presidente ng utana kaniya kung unsa man katong maong meeting. Tungod ka nagtuo siya nga siya mo iimbitar dito sa Malacañang. Nagulat ako dahil hindi rin niya alam na may meeting kami. Parehod kaming nagulat, suma ni Pacquiao. Namarag. Siya ingon na it would have been impossible for him to even meet President Duterte and talk to him in person, even just for a second if he did not have an official appointment. It is impossible na sumulpot lang ako sa Malacañang as the President claims to get inside Malacañang. You would need an appointment and you cannot get any appointment if you are not called upon by the President. Tinuod na. Kung ato yung hasasan kung kinsa na makap, dili ka, mingon, oy, bisag senador ka pa, bisag vice presidente kapag unsay mo ranggo, di ka basta-bastang makakita, excuse me, makakita sa presidente, makasud sa buhatan sa presidente, kung ugaling wa kay appointment sa presidente. Daghan kagagian, gunya ka ng ingon nga nahibong si Duterte na nanong nagkita silang Pacquiao. Murag na namakak nini. Tungod kay diha namin sa tubangan sa presidente, si Pacquiao, may admiter nga siya, yan lang muslang ni gayon, na nangaisag pasaylo nga nakapahiubos siya sa presidente may tungod niya itong ingon nga nagkagrabing korupsyon sa nasod. Iyasang sultian, ang presidente siyang posisyon na dili na mausab ang iyang krusada batok sa korupsyon o ingon siya nagikinahanglan og usa ka presidente nga gikan gihapon sa Mindanao. Si Pacquiao nagkikita sa Cebu Medical Frontliners kagahapon sa iyang i-reiterate ang iyang commitment to the people and to God na iyang tangtangon limpyuhan sa korupsyon ang tanang level sa gobyerno. Iya usab nagisaad na iyang i-empower ang local government
by expanding the devolution of powers. O na iya kagahapon mga higala. Og I think he left already yesterday. No? Kung sa mga kagahapon. Murag karon day tingali. Anyway, kining bisag wa pa kuno magsugod ang official campaign period, ang supporters sa mga presidential candidates din sa Subo mihimo naglain-lain kalihukan aron nga ilang basalon, ilang ibaligya, ilang tagsa ka mga kandidato. Kagahapon sa Buntag kapinsa 600 ka mga supporters ni presidential aspirant Manila Mayor Isko Moreno nagpundok og mi lusad sa gitawag og Walk for Hope. Ang lead convener si Edward Ligas ng ganayon ng group nagpundok sa may Mandawi-Mactan Bridge where they met in the middle of the bridge and released balloons. Si Ligas ng ganayon na those who joined were volunteers ikan sa isulong ang serbisyo katauhang organisado kon Isko, an affiliate of President Isko Movement Isulong Kapakanan ng Pilipino or Primo Isko. Isko Moreno, I am, Yormi ng Pilipinas, and Isko Tabay, dagan niyang grupo. Si Ligas, nagkanayon ang supporter volunteers were joined by National Chairman Nato Agbayani ug ubang mga parallel organizations. Ang Multi-Sectoral Alliance muslibot sa Subo ug mukonsulta sa nagalain-lain na sectoral stakeholders to come up with their vision of a new Cebu din ang tanan maapil labi na ang mga pobre kung marginalized. Ang Walk for Hope kabahin sa Blue Wave Caravan, which is a national simultaneous initiative by Isko volunteers nationwide. Samtang ang supporters sa ni presidential wannabe former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug tandem ni presidential aspirant Senator Panfilo Lacson o vice presidential aspirant Senator Vicente Tito Soto, mahimo silang mga nagkalain-lain nga caravans o mga motorcades. Mo kana mga higala ang ato nga mga kasayuran na itungod sa politika. Daghan mo ganing politika nga balita, mga higala mo ng ako lang sang gisayo, no? Ako lang sang gisayo. Karon kining may tungod sa Duterte Sara tandem. Kay daghan mo gyud kay mingon nga uy tingalig puros presidente ang daganan ininduha. Ingon naman si Bongbong Marcos, di na kumuos-os. Na kumudagan o vice presidente na ko. Papabaybaw bunsay taganan ni Sara. So, ang last minute substitution sa kandidato pagka-presidente o vice-presidente, apil na ang informal tandem ni kanhi Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Davao City Mayor Sara Duterte Carpio in the next year's elections. Ipaabot na daan. Sumapa sa kampo ni Vice President Lenny Robredo. Dugay namin nagpaabot niya na. Di panabago, dugay na. Ay bawo mi, we knew all along it would come to this. Suma sa tigpamaba ni Robredo na si Barry Gutierrez kagahapon na siya nagkanayon na those who abuse the full body's process of substitution candidates. We have already seen that drama. We're familiar with these types of drama, really squeezing it dry, abusing the process of substitution. Sumani Gutierrez, a weekly radio program sa Vice Presidente. Iyang gikulata, iyang gi-atake ang political maneuvering, but said, we've seen that all before, it's nothing new. Ilan nang ipaabot ko no, na mauna mo abot ang adlaw na si Inday Sara mo biya, iyang i-withdraw ang iyang COC pagka-presidente sa Davao City, umudagan yun pagka-BC ni Bongbong Marcos. Nasayod ng kunusladaan na
sumaba sa ipamaba ni Robredo nga si Barry Gutierrez. Yan ako nung ikita ng maong drama. Familiar kung kayo sila nining maong drama. On Saturday, ang Duterte Carpio formalized pinagi sa representative siyang candidacy for Vice President before the Commission on Elections ubo sa Lakas Christian Muslim Democrat banner. So mo gini official nga partido ni Inday Sara ang Lakas CND. Og pipila ka oras before niya na ang iyang amahan si Presidente Rodrigo Duterte mikuyog kang Senator Bongo ngadto sa COMELEC ug mi file for substitution ipadagan pagka-presidente ug mipuli kang presidente ubos sa federalismo ng dugong dakilang samahan kung PDDS party. Ang Communication Secretary Martin Adanar nagkanayon ng President would also run for Vice President ug ipaabot na mo file siyang Certificate of Candidacy karong adlaw. Deadline set by the poll body for substitution. We know that's what they want, but we've plenty of problems. We have a lot to attend to, mainly this COVID pandemic, along with economic collapse and mass employment. It's been nearly 2 years since our children went to school, yet you see our leader doing this. Suma ni Gutierrez. Some say it's a circus. Mali mga higala na ambot, yun ba, mining pagdagan ni Inday Sara pagka Vice Presidente, Vice kang Bongbong, nagtuo si Presidente Rodrigo Duterte nga gihaylo lang ni Bongbong si Sara Duterte, ang iyang anak, amoy mudagan pagka-busy. Kung nang nahiubos siya, kay taas man kuno kayong rating ni Inday Sara, mas taas man kasi kay Bongbong, nanong mag-busy naman lang. Mauna nga tungod nining maong setup, siya mingon, iyang ipadagan si Bongo pagka-presidente, hugo niya, ipuli siya kang Bato de la Rosa, ug siya usab mudagan pagka-vice presidente. Muna ni kamada doon na Bongo Digong Duterte. Sa ato pa, kung may tabo ka na, ay bawaan na nato rong adlaw, katapusan na rong adlaw sa substitution, kung ihinayon gayon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-file sa pagka-vice presidente ni umabot ng eleksyon, magkabangga siya ug ang iyang anak na si Inday Sara Duterte Carpio. Sa ato pagbanggabangga, ambot, kung doon na mudaog nilang duha, basta bao ka na ang mura og first in Philippine politics. No ba nagreyo na circus? That's a circus. Si Senator Panfilo Locson, ang standard bearer sa Partido Reforma nagkanayon ug ang iyang running mate na si Senate President Tito Soto, kagahapon wa mo tagad nining gitawag og political circus sa mga kandidato. Ang iyang giingon nga amo ang level of discourse, high level ni wa ni mga linabayay glapok nga amo og paggamit sa mga balikas uban pang gutter language. Suma ni Lacson sa iyang online kumustahan activity sa Barangay Tanggob Gym sa Bacolod City. Katapusan mga higala sa tuwang unang portion mao kining atong naibawaan nga gikinahanglan nga ang tanang mga kandidato ang mudagan sa national position karong Mayo 2022 sunod tuig. Kinahanglan mo file sa statement of assets, liabilities and net worth or SALN aron transparent ug accountable sila sa tanang mga butante. Mo ni giawag ni Governor Francis Cheese Escudero sa Sorsogon na mudagan pag-usab pagka-senador. Escudero, mudagan lagi pagka-senador ubos sa Nationalist People's Coalition na kanayon. Ang SALN mao kini ang magpakita sa credibility sa kandidato, integrity sa dihang butuhan na sa mga
butante ang mga kandidato. Kung masayod ang mga butante sa mga salin nitong nidagan sa National Post, muna kini siya muna makatabang kanila sa pagpili sila mga kandidato. Kung ako makakitag rason ngano nga ang mga kandidato, dili mo pakita silahang salin ngadto sa mga butante kung ugaling gusto sila na moserbi sa publiko, suma ni Escudero. Kadang senador pa sa 2010, si Escudero may file siyang Senate Bill number 16 for the submission of waiver and bank deposits bill. Ngayon siya nga mandatory signing of bank waiver along with the filing of SAL-N with the office of the Ombudsman for all public officials and employees. The waiver may maghatag sa Ombudsman sa authority sa pagtanaw sa tanang bank deposits and investment bonds of public servants here and abroad. He filed this bill in 2013 under 16th Congress and has always submitted to the Senate Secretary and together with a signed waiver on secrecy on bank deposits to be set as an example to fellow public servants. Kinahanglan ipakita yung SALN. Kaya ron, kung ugaling mo question ng mga tao, mura man yung SALN, ganun, 12 naman kabuk imong auto. Kanyan to, maglakaw raman ka, kapit. Kung doon na kay auto, kang garon 12 naman kabuk imong auto. Mura naarap sa kunibawan ngayon na, aron makitaan din si mong SALN kung ngano, pingaling nakakita ka, nakadaong baka sweepstakes ko pito. Balik ko karon taon mga igala alang sa pag-presentar nato sa COVID-19 cases sa Department of Health Region 7, Numanini. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pakute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo, padayong gihasi ni COVID-19.
Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios. Mubarog kita isip mga sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang sugbo. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Di siya kumutuog na Ginoo. Ado na pod Ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Ang mga tao, wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mo iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Maayong! Asa tayo? May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga, ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Ganyan kini nga to ang bulletin gikan sa Department of Health gikan sa Biyernes ngadto sa Domingo. I would like to believe sa Biyernes ni
Aniya ang atuang bagong cases sa Cebu City 15, Lapu-Lapu City 4, Mandawi City 3, sa Bohol 2, sa Cebu 12, Negros Oriental 95 ug Siquijor 1. Samtang sa mga nangamatay, ang dunaray patay mao ang Cebu Province 1. Ang uban 0. Well, that's very good news, no? Although nag-ulta sa usa sa Cebu. Ang mga nangaayo, dugang nangaayo, Cebu City 20 ka buok, ang Lapu-Lapu City 1, Mandawi 3, Bohol 23, Cebu 97 ug Negros Oriental 54, samtang 0 sa Siquijor. So ang tanan-tanan, di isa natin hatag tanan mga higala tungod kay kunya na lang inig kauman sa Domingo. Andita sa Biyernes, Sabado, I'm sorry, no? Biyernes to Sabado. Muni Sabado mga higala, ang bagong mga kaso sa Cebu City, Unom, Lapu-Lapu City 4, Mandawi City 2, sa mga lalawigan sa Bohol 4, Cebu Province 16, Negros Oriental 60, ug Unom sa Siquijor. Samtang sa additional nga nangamatay, Mandawi City 1, ang Cebu Province 1. So maura, ang all the others 0. Sa reported recoveries nga ayo, Cebu City, wow, Lapu-Lapu City, Unom, Mandawi City, 3, sa Bohol, Unom, sa Cebu Province, 1, sa Negros Oriental, 44, ug sa Siquijor, is this right? 110 kabo ang nangaayo. Arita sa Domingo, kagahapon, kay kini maning Sabado, sa kagahapon, okay, mauni ang Cebu City, Unom, mga bago kining kaso, Unom, Lapu-Lapu City 5, Mandawi City 4, sa Bohol 7 sa Cebu Province, Negros Oriental 3, usa sa Siquijor. Ang additional nga ika-report nga nangamatay 0 Cebu City, 0 Lapu-Lapu City, 0 Mandawi City, 3 sa Bohol, 0 sa Cebu Province, na po sa Negros Oriental ug 0 sa Siquijor. Okay. So, ngayon na to na nindot kay tag single digit na lang. Ginaot pa maus-us pag yung pag-ayo. And number 1 gihapon sa active cases mo ang Negros Oriental 2,792. Nagsunod gihapon ang Siquijor with 647. Ikatulong Cebu Province 404. Okay. Dan karon, ari kita mga higala sa atuang isgot-isgot sa politika. Bayubay din ato politika. Ganina ato naman itong giunhan sa uban, no? Kay daghan man ni kayo. Ari na kita nining controversial kayo na desisyon ni Inday Sara Duterte, mayor sa Davao City. Si Presidente Duterte, nga mahan ni Inday Sara, kagahapon may question sa desisyon sa iyang anak, mas Inday Sara, namudagan lamang pagka vice presidente. Huwag siya yung ingon nga, desisyon ka to sa kampo ni kaning Senador Bongbong Marcos. Si Digong Duterte nagkanayon nga si ang iyang anak nga mudagan lamang sa ikaduha nga highest elective post bisan kung siya mo nagpuna sa survey. Muna yung question. Tuma pa niya, I'm sure Sara's candidacy is a decision of the camp of Bongbong. That's why I am wondering, I said, she was number 1 in the survey, so why did she agree to run for vice president? She was the one with a high rating, suma ni Presidente Rodrigo Duterte in Filipino during an interview with pro-Duterte blogger Banat B.
banat bay ba na? Let me ask you, you know that the rating is 27 something percent, followed by Bongbong who had 17%. Now the run for vice president. Now why run for vice president when you know that you are ahead? You have a view in advance that you are strong. Si Duterte na ganayon, nawa siya magka-istoryan Inday Sara may tungod dining mga butang. Ang si Inday Sara mo initap sa Pulse Asia September survey on possible candidates for president, 20% of the respondents na ganayon na mubutar sila kang Inday Sara for elections. Si Marcos na anak ni anhing Diktador Ferdinand Marcos, second with only 15%, followed by Manila Mayor Isko Moreno, 13%, and Senator Manny Pacquiao, 12%. Last week, si Duterte Carpio ni withdraw siyang re-election bid. O unya, mi file og certificate of candidacy for Vice President ubos sa lakas CMD. Partido kininikan ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. She files ang COC for Vice President as a substitute ni Lyle Uy natong Sabado. Ang Partido Federal ng Pilipinas, the political party of Marcos, mi-adapt kang Duterte Carpio as their candidate for Vice President. Si Duterte Carpio, atbang ang iyang makaatbang nini mga higala o kung may nayon gyud ang iyarasan kaugalingong amahan si Digong kung galing may nayon kini sa file sigon siyang hulga sigon siyang gingon karong adlaw nga mo file siya sa pagka vice presidente nga gi-announce kini ni Communication Secretary Martin Andanar. Si Duterte nga mi-announce last month na muritaya na sa politika aron nga pumanon ang sentimento sa Pilipina, yung mga Pilipino nga may file sa COC for Vice President, will file his COC for Vice President karong adlaw. Katapusang adlaw karon manghigala sa file substitution. No? Ang presidente nagkanayon nga he was not aware of a Duterte Carpio's decision to run for Vice President hangtod sa pag-file sa COC. Naibawlan ko sa diyang ni-file na siya during the time when she was asking for 2 COCs, usa sa pagka-presidente ug lain sa pagka-vice presidente. Wa kumibaw what was on her mind. We are not talking, the president said. Aduha din ipangayo nga kwan na COCs Inday ang pagka-presidente o vice-presidente. Wa pa kuno siya mibaw sumapagamahan kuno siya naso na huna siyang anak. We are not talking, wa may mag-istorya. Hindi ko naman siya sinisisi kasi hindi naman kami nag-uusap. Yung desisyon nila, ang ayaw ko na tatakbo siya. Si Duterte nagkanayon na siya nagpaabot na iyang kanhing aide, Senator Bongo, withdraw siyang kandidatura pagka-Vice President tungod kay may desisyon na si Inday Sara na mag-vice usab. Siya ni noon, may desider nga iyang suportahan yung desisyon ni Bongo to withdraw sa iyahang pagka-vice presidente. Apan, iyang gihangyo, iyang giduot na mudagan hinoon pagka-presidente. Nasayod ko, kang Bong would accommodate us because he served us for a long time. I am a friend of his family and I felt pity. You saw the man cry. Hilak yung kuno ni Bungo. Itang no. Hilak lang. Kaya ko, kaya gusto na hilak lang ka. Hilak ko no. But I said, whatever is your decision, I will support you as a matter of decision. So ni Duterte. Siya siguro nagkanayon nga si Inday would run and that he would withdraw his candidacy. He doesn't want to run anymore. Dagan man kanong vice president din dahil siya gusto magkaatbang sila. Unang iyan na lang i-withdraw ang iyang kandidatura pagka vice presidente. Bingon si Digong, anong iyon na naman imong desisyon?
nagkasugod naman ta, kung mauna daga na lang pagka-presidente. That's what they did to you. So sigo, ingon nga, let's see, the president said. Si Bongo was crying. I said, do not cry. Why cry? Uy, cry, din siya. Ang position of president is open. You run. Why cry just because my daughter suddenly decided to run? Last Saturday, we withdraw si Go, siyang vice president, for vice president to run for the presidency. Ask if he would run for vice president after announcing his imminent retirement. Gikan sa politika last month, si Duterte, si Rigong, mingon, I said in a matter of hours, you would know. I will make the announcement, maybe so people would know that I did not like what happened. Wa ko siya kagusto na itabo. Mo desisyon ra siya. Si Duterte, nang himakak, nagsiya, gimanipular sa mga tao around him and maintained that siya mo naghatag og guidance kang Bongo. With regards to the claim na siya gimanipulate lamang, let's see. I'm just asking for a few hours. They will know who is being manipulated. I am not manipulating. I won't be the president of the Philippines if people can manipulate me. Si Pacquiao, welcome kagahapon sa desisyon ni Inday Sara na mo join sa national elections as vice presidential candidate. Everybody has the right to run for public office. Everyone is also given the right to choose freely on who their preferred candidates are. At the end of the day, it will still be the people who will make their final choice. Sumapa ni Manny Pacquiao, presidential candidate, diri sa Radisson Blu Hotel sa Cebu City. Ang ako lang hangyo, ngadto sa to ang mga kaigsuunan na Pilipino na ilang hunaon pag-ayo about their choices, sila pilion, and this is because nothing has ever happened to us to the point where these traditional politicians only play around with our electoral system. Pero Duterte Carpio nagkanayon ang iyang desisyon to seek the vice presidency would allow her to heed calls for her to serve the country. Munigingon ni Inday Sara nga, dagan na lang ko pagka Vice Presidente, kaya daghan mong kayo mihangiyon ako nga, servihon dyan ko kung national position munang Vice Presidente. I have decided not to run for President of the Philippines. However, your calls for me to run even after October 8 persisted, the mayor said in Filipino in a Facebook video yesterday referring to the last day of the filing of COC. After the deadline, the offer to run for Vice President became an opportunity to meet you halfway. Okay, sige mong gihapon ko nagyango ang iyang mga supporters muna nga aron gyud di presidente yung gipangayo, let's meet halfway. Tunga lang ta. Presidente yung gusto, sige magbisi na lang ko. Mo na ang mahitabo mga higala na Vice President muna nga si ang iyang amahan nag-WhatsApp atong waton karong adlaw mga higala kay mo tingag mo file kuno siya og sa iyang kandidatura pagka vice presidente. Mahitabo ka na magkaasbang siya siyang pinalanggang anak na si Inday Sara. First in politics, in Philippine politics, na magabangga ang amahan o anak. Doon naman ay manghitabo tinggal ka niya ito. Pero dili yun yung anak nga presidente. Dahil in local politics na idaghang mahitabo ngayon niya anak. Mura nga, ang last-minute substitution of candidates for President and Vice President, appeal na informal tandem ni County Senator Bongbong Marcos at City Mayor Sara Duterte Carpio in the next year's elections, ipaabot na kini sa kampo ni Leni Robredo. Naibaw nami, nang abot ka na, pamapa ni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez kagahapon. Nagkakita namin niya ng maong drama. Familiar namin ng maong classes drama. Really squeezing it dry
abusing the process of substitution sa mga ni Gutierrez. Iyang tirahan ang mga political maneuverings, messed with people's heads, but said, we've seen that all before, nothing new. Natong Sabado, si Duterte Carpio may formalize na siyang pinagi sa representative sa kandidatura for Vice President before the Commission on Elections ubos sa lakas Christian Democrat banner. Hours later, ang iyang amahan, si Presidente Rodrigo Duterte, na magikuyugan si Senator Bongo at sa COMELEC, may file of substitution pagka-presidente ubos sa federalismo ng dugong dakilang samahan party. Communications Secretary Martin Andanar said the president will also run for vice president. Expected to file his certificate of candidacy today, the deadline set for the poll body for substitution. Kinsa may gipulihan nining federalismo ng dugong dakilang samahan, PDDS party o kuan kayo nini da omsen na ibutang dire. Kanya si sumapan ni Martin Andanar na si Presidente Rodrigo Duterte kuno karon may deadline mo file sa kuno siya og substitution kay mudagan sa kuno pagka-vice presidente. If that happens, iyang atbangan ng iyang anak na si Inday Sara. We know that's what they want, but with plenty of problems. We have a lot to attend to, mainly this COVID pandemic, along with economic collapse and mass unemployment. It's been nearly 2 years since our children went to school, yet you see our leaders doing this, Gutierrez. Si Senator Ping Lacson, standard bearer sa Partido Reforma o siyang running mate as Senator Vicente Soto, kagahapon ni Buntag, meaning political circus. We want to keep the level of discourse at a high level without resorting to mudslinging and using of better language, Shuman Lacson, sa online kumustahan activities sa Barangay Tangog Gym sa Bacolod City. And by the way, kanang ang survey ay survey mga higala na sa pagka-presidente, nag-una si Inday Sara. I'm not very sure. Basta sa vice, it is si Juan Yapon, Tito Soto, muy nag-una. At may bawaan karon no? ang survey na wala man ako diri sa Tondapita. Anyway, si broadcast journalist Rapid Tulfo with 68.4 voters preference. Si Taguig Representative Alan Peter Cayetano 59.9%. Ug Sorsogon Governor Francisco Escudero 57.3%. Pumitap sa Pulse Asia survey. Muni latest pre-election senatorial survey. No? Karon ra ba murag ang disqualification case si Bongbong Marcos, pero murag nitumaw na problema usab si Tulfo ay murag na convicted kuno ni Tulfo og libel, no? I don't know, ato ning klaron pagayo niya mismo dili niya kuan ra ba kuno kanang murag final judgment. Mura ko dulong TV kanina. Ang maong survey mga higala gihimo nitong Oktubre 28 hangtod sa Nobyembre 1 ang gi-release kini kagahapon. Nagpakita kang katong akbiyon kaganina og ingon masab kang Loren Legarda 50% kanhi Public Works Secretary Mark Villar 49%. Ang 5-2 si Senator Juan Miguel Zobiere 48.4%, kanhi Vice President Jejo Marbinay 46.1%, former Senator Jinggoy Estrada 45.4%. Wow! Senator Sherwin Gatchalian 42%. Ug Action Star Robin Padilla joined them in their higher ratings. Senator Joel Villanueva 38.1% ug Rizon Tiveros 37%. Nagsud gyapon winning circle with former Senator Gregorio Hunasan 33.8%. Senator Richard Gordon, 32.1%. Ug kaning Senator J.V. Ejercito Estrada, 13th to 15th spot. The ranking 16th to 20th place in the survey are former Senator Antonio Trillanes, the 4th, former Quezon City Mayor Herbert Bautista, Presidential Spokesman Harry Roque,
kanhi Defense Secretary Gilbert Chudoro and Senator Laila De Lima. Ang pulsation na ganayon, yung poll asked respondents to choose 12 aspirants who they will most likely vote for the May 2022 elections if it's held today. O man siyang retirement usab si kanhi Philippine National Police Chief Guillermo Eleazar i-announce na mudagan usab siya pagka-senador alang sa sunod tuig nga eleksyon. Pero wala natin panahon mga igala. At nung tapuson kina itong pagpananguban, pinangispabaon ni Tatay Dodong Limchua, pulong o kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Ngayon, ang atong pagpili og leader sa atong katilingban, dili pinagi sa pagdawat og kwarta, kundi sa pagampo. Dili kita magpadala sa salapi kay sa 1 Timoteo 6:10 nag-ingon, kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Kung ikaw mudawat og kwarta bayad sa imong pagbutar sa usa ka kandidato, imong gibaligya ang kaugmaon sa imong nasod. Ang eleksyon naghatag kanato og pagpili sa maayong kandidato nga gituwa natong mangulo alang sa maayong paglambok. Mo nga dili gayon maayo ipasikat sa kwarta ang atong madawat ang pagpili sa usa ka leader. Dako ang mahimo sa pag-ampo. Gani sa balaang kasulatan, kita gisugo man nga iampo usab ang atong mga leader sa ilang paglingkod sa ilang pwesto. Sa 1 Timoteo 2, uno nga to sa 2 nag-ingon, busa o hanggon ko kamo, una sa tanan nga kinanglan himuon ang mga pag-ampo. Mga pangalyo po o mga pasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari o sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawon kinabuhi Dios nun ug subay sa mayong pamatasan. Maigsoon mao kini ang pulong nga maghatag kanato giyas sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Langitong Amahan, among ituboy kanimo ang among mga leader. Himuwa nga ang ilang mga kasing-kasing magtinguha lamang sa pagtuman sa imong kabubuto. Panalipti sila sa mga lingla sa yawa o himuang putli ang ilang tuyo o tumong alang sa katawan. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos niya at tulog noon. Mga pasalamat sa Philippine Airlines, sa COI, yung masabang pasalamat nga ito kang Arsobispo Jose Palma, kang Nanay Diana Limchua, Tatay Dodong Limchua, kang News Manager Dennis Tabar, sa TOC, si Robert, Inday Lopez, Joan Michael Rodel, Raymond Bruce, Ugi Purdy Katube. Tangan ni Konsyal Maluwano Inocando Tabar, akong partner. Ako si Manny de los Santos Rabacal. Hello, Cebu, may Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello, Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayan nga nagsulit sa manuod, kadagan sa panghitabo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan.